Okay mga kayoy, what's up? So for today mga kayoy, kay magkuhan hinlo ta sa brake shoe dari sa likod na ligid. So 2 years na karon akong motor pero wala pa ni nakasuway og hinlo og brake shoe. So naukab ni siya katong nagilis kog ligid. Pero wala gid to siya hinlo, igor to siya gi pasiritan og hangin. So karon ato siyang hinloan. Then kailangan natong tools is T-wrench. Kani T-wrench na number 10 mm para ni siya dire sa may nut, kanang nut diya sa elbow. Pero dili ni siya mo saril nga T-wrench kung isinter stand ra nimo imong motor. So kailangan nimo katong mubo lang nga T-wrench, no, para makuot nimo tong nut sa elbow. So ang gibuhat nako guys kay kuan akong gi center stand, tapos akong gi takilid side stand. So makuan ra siya, madara siya ani nga T-wrench nga taas. So actually naluagan to nako siya didto sa ilalom. Then kani guys, number 40 na sakit para sa pipe. Kani duha. Tapos number 24 mm na sakit para dire sa nut sa ligid. Okay, tara, sugdan na to. So una guys, ako sang tangtangon tong akong giluagan nga bolt dire sa elbow, no. Okay guys, dana. Kuha na nato. Then sunod is kanina siya tatangtangon. Uy. Okay. Alright. Dalara. Okay guys, tangtang natong pipe nga hugaw kayo, hinloanan iyo. Kanina pa na ito isunod. mm. All right. Cute. Dahil guys. Yun, wala nga grasa. Thank you. Ang tao na ng bigay. Washer. Wow, hugaw. Bisaya guys. Nabahaan. Gilotong sa baha. Taya, gibahaan. Hindi hugaw. Ito na lang yapon hinluan. Yak. Bibirahin.
Tang spring. Patay tayo dyan. Gitaya, uy. Grabe, taya. Oop, okay, way alog. Okay guys, paugho na to ni. Okay. Okay guys. Balikan ta mo no kaya ako sa nyan luan ang akong bulingot nga ligidong ako ang tambutso. Bye. Hi airplane. Ayan naman nag-replana mo guys. So guys, nalimpian na ako ang brake shoe sa ligid. So karon ato siyang lihaan. 120 grade na liha. Ato lang pagaspangon para mugunit siya sa dito sa ligid. Right. Okay guys, check sa ninyo kung baga pa rin yung brake shoe ninyo. Okay, baga pa man ako para ang metal man yung brake shoe. So guys, okay na. At na sa ligid. So lihaan ko ni nato sa dire. Tapaw lang nga pagaliha para naalay kagunitan ang katong brake shoe na to. Right. Pilit na ka na inag-brake. So balik na nato ang brake shoe. So kani siya sa ilalim, kaning flat, kani tapos kaning lingin. So, sa lingin sad. So butang sa nato grasa ni kani ra siya. Right, balik na to ni. Right. Alright. Okay, tahan na tong ligid na to. Alright. Narakadali guys, no? Na to sa itong trabaho. Preventive maintenance niya to. Okay. Tansa na to balik ato ang brake. Ay.
Hello guys, what's up? So karon atong i-test ride ang kuan ang brake shoe nga atong bagong gihinluan. So try na to yung braking if nag-improve ba kaysa una. Kuan siya guys, mura pa siya mo-slide, nag-brake na ako. Then ako na lang po siya gihinluan kay nabahaan. Atong gilusong ni sa baha. So pag-ukab na ako sa ligid, nanay taya-taya ang iyahang kuan sa katong ligid, ang hub. Batawa ka na. So mo to atong gihinluan niya karon, atong i-test ang braking. Easy 60 na. So kading atong gihinluan o giilisan og bagong flyball. Feel na nako ang iyang kuan, kusog. Okay guys, kani break ta. Oop. Right. Fail na ako, mas kuan na. Mas gunit na siya. Kaysa sa katong wala pa na to hinloi. Grabe kahugaw na ang abog na mo dikit dito sa brake shoe ug sa katong metal sa ligid. So maslide na siya. Sa karon okay na yung performance. Kani so try brake. Right, so naanay gunit. Atong ikalit.